Porting daghanang nindot nga pagtulunan ang gipadayag karon sa atong pagbasa sa Salmo ug sa atong Ebanghelyo. Nya mukutlo tagpipila niini nga angay kayong hinumduman labi na karong panahona. Una, sa atong unang pagbasa, naghisgot ang Ginoo nga kun kamo kahimut-an lang nako, ako mong bantayan, ako mong alimahan, ako mong panalipdan, ibutang pagyudta mo sa nindot kaayo nga kahimtang. Basta kahimut-an ta niya. Kumon man nato mga tao, kamong mga ginikanan, di ba? Kung mahimuot mo sa inyong anak, inyo gina siyang atimanon, inyo ginang panalipdan, di ba? Nya karon, nahimuot mo anang inyong tupad. Inyo sana siyang atimanon, ana. Nahimuot mo aning atong simbahan. Imo sanang atimanon. Di sana nimo agi-agian. Palit yung kagslat daghan. Ana. Kay mo man ay atong paagis pag-atiman sa atong simbahan ang paghatag og paambit, love offering. It's either iagi na nimo kolekta o iagi na nimo palit og slots. Di ba? Mao na siya ang basta mahimuot ang Ginoo. Nya niingon pagid ang Ginoo, di gyud ta mo kalimtan. Bisan pagani ang inahan malimot sa iyang anak nga masuso, pero ako di gyud ko kalimot ninyo. Nindot ano? Kamo usahay, ako usahay, malimot man tas Ginoo. Labi na gyud atubango na tag kwarta, malimot tag Ginoo mahatutok tas kwarta, di na ta hinumdom sa Ginoo. Kabantay mo anak. Pananglitan na aroy ni kawat sa imong kwarta. Hinumdom pa ka Ginoo. Kana bang pag-abot nimo sa inyo gilungkab nang imo ditong gibutangan sa imong kwarta, nya wa na diha imong kwarta kahinumdom pa ka Ginoo? Paminaw ko di gyud. Kinsay nagkawat diri panuway nako, animal nako, yawan nako. Suko dayon ka. Pero kanindot unta inigkawat sa imong kwarta maingon ka, Ginoo, nawa na diring akong kwarta. Ana unta? Maingon day Ginoo, ay kabalaka kay naamang ko'y sogo nga nag-ingon kung dunay mukawat sa inyong butang ayaw na kinig bawia. Na di na ka interested kung kinsay nagkawat, di na ka magsigigyaw-yaw. Kaya nga naman, na may sogo sa Ginoo niya, nahigugma man kas Ginoo. Imo di siyang ingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Awa na, kahimut-an atas Ginoo ana. Anong iya mo kong gitutukan o tuan? Di, sakto ba akong analisis? Kay kinsa may kahimut-an sa Ginoo ang nagtuman sa iyang mga sugo. Muna si Jesus diri sa atong Ebanghelyo niingon gid siya, kung magtuman mo sa sugo sa amahan, magtuman sad mo sa akong sugo. Kung mahigugma mo sa amahan, mahigugma sad mo nako. Nya kadtong mahigugma nako, nahigugma usab sa amahan. Nya doon na rabay gisultis Kristo nga importante kayo. Ang amahan di ay dili maghukom nato. Ang paghukom nato kung gantihan bata o silutan, gihatag di na ngadto ni Kristo. Si Kristo maoy maghukom. Nga naman, matod pa niya, ako may nahimong anak sa tao. Di man to makahukom ang dili anak sa tao. Kaya nga naman, di man to makita ang maghukom ang anak sa tao, ang nahimong tao. So sa tulo ka persona sa Dios, tulo man ka persona, amahan, anak, o Espiritu Santo. Ang nahimong tao ani kinsa man? Ang Espiritu Santo naman, ang anak. Di sa to pa ang anak nakasinati sa kinabuhi sa tao. Nya doon naman siya gihimong standard. Kay niagi man siya dinhi. Kay bawo siya sa standard unsa itong puy-an. Nya ang atong puy-an nga kinabuhi kinahanglan masubay sa iyang standard. Di gani masubay, hukman ta niya sa man kanihaom sa akong standard didto ka siyawa. Ana, ingkonsum na imong standard Lord.
Insa nalimot ka nga niagi man ko sa kalibutan, nya ang akong kinabuhi dito sa kalibutan, mao man to ang kinabuhi nga angay ninyong sundon. Ana, bikaron kamo, nagsunod mo sa standard sa Ginoo, sa iyang dalan, nagsunod mo wa. Lingian na imong tupad ing nagsunod ka sa daan sa Ginoo. Imong pangutan na. Nagsunod ka niya, muyango na siya. Oh, sunod ko. Siya, oy, congratulations, di jud ka silutan. Pero motipas ganita, adto tas pikas daan mo agi, silutan ata. Unya ra ba na pagi importante kay gisulti si Kristo? Ang tanan di ang gilubong mamangon. Muna kamong nagsigig panabtan anang mga patay, basig mo kalit nagbangon, ya luokon mo. Ang tanan gilubong mamangon, pero dili na mo balik dinhi sa kinabuhi. Unsa may yang giingon? Yang giingon diri ay ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog. Pasabot tingog niya ba? Ang tanan nga mga patay nga anaa sa mga lubnganan ug manggula sila sa ilang lubong. Nya dunay sumpay. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw, sa ato pa mobangon ug mabuhi. Ang mabuhi pasabot ani musod sa langit. Pero kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Mo nay maadtos impierno. Mo bitan na nga gitudlo ni sa atong simbahan nga dunay universal nga pagbangon katong end of time, naasay individual nga pagbangon. Iniglubong gyud nato. Adi bang gani pakabot siguro iniglubong, inigkamatay gyud nato moatubang dayon tag hukom. Pasabot mo bangon dayon ta. Nya mo atubang din taghukom. Kinsa may atong atubangon? Si Kristo. Basahan ninyo sa Revelation chapter 20. Book of Revelation chapter 20 na igibutang dito nga ang tanan kuno nga namatay mo atubang sa lingkuranan. Diin naglingkod ang maghuhukom. Kinsay maghuhukom? Si Kristo. Kay naa niya tanan ang paghukom. Unya ukbon kuno dayon ang basahon sa kinabuhi ug ang unang basahon sa kinabuhi kadtong atong mga binuhatan gisuwat dito kada adlaw. Chronological order according to date, according to time, according to minute, and according to second. Kuyaw kayo no? Ang record dito ba? Naa ginang seconds, maubitan na ang patay kanang himatyon nga nagpinal-pinal na panagsa na lang mo ginhawa ato ginang hilugan kay pamasin ba katapusang segundo makabawi diay kay record mo na dito date, time, minutes, second. Mao na siya moto dito nya kun ang ato ganing binuhatan maayo matud pa sa Book of Revelation masuwat ang atongan sa basahon sa libro sa kinabuhi. Mo na ningon diri mabanhaw og mabuhi kung nasuwat sa libro sa kinabuhi. Pero wa gani masuwat dito sa libro sa kinabuhi, matud pa dito iiksa ka ngadto sa linaw nga kalayo nga gitawag og ikaduhang kamatayon. Naabiyay ikaduhang kamatayon kadtong iiksa ka sa linaw nga kalayo. Hastang luuya ka no? Sigig misa ba? Sigig misa. Kini bang gamisa ron? Unya inig-inding ra di, iiksa ra di sa linaw nga kalayo. Luuya no? Nya sigig simba, sayo pa kay mo abot kay magrosaryo pa dire. Unya human iiksa ra di ay. Ang uban sigig simba, butang-butang pagbrunda dire kay buutan kuno kay ignaong. Liktor-liktor pa dire, salmo-salmo. Unya dito iiksa ra di sa linaw nga kalayo. Nga naman kay wa kahimot sa Dios. Nya karon unsa may makapahimo natong maayong binuhatan kung nagbuhat ka para sa kaluwasan sa simbahan nga mao ang katawhan.
Kung ang imo ganing gibuhat, ang akong gibuhat para sa kaluwasan sa simbahan, sa katawhan, kana nindo tag binuhatan kay maunay buhat ni Kristo. Pero ang ato ganing gibuhat para ra sa atong kaluwasan, para sa imong kaugalingon, akong kaugalingon, iiksa tangad to sa linaw nga kalayo. Matod pa ni Kristo sa usa sa iyang mga pagwali, sa tiyang ingon, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang magpakamatay, alang kanako og sa ebanghelyo, makabaton niini. Nindot, no? Muna dinhi sa simbahan, ako naningkamot yun ko nga daghan tag opportunity nga makatabang sa simbahan. Una ana, palit og slots. Makatabang man na palit nimo, tabang na kasimbahan. Awa na, nasuwat na kadidto sa tingan na to, libros kinabuhi. Nga nakapalit na mo. Meaning, daghan kayong opportunities gihatag ang Ginoo, matag karon og unya aron ta masuwat sa libros kinabuhi. Di natuusikan. Labi na gyud ang paghigugmaay, ang pagpinasayloay, ang pagdinawatay diha sa pamilya o sa atong mga kasilinganan. Kana opportunity. Unsay importante? Ikamatay nako, mubangon unta ko aron mosulod sa langit. Dili unta ko mubangon aron silutan didto sa kalayo nga way katapusan sa impyerno. Sige, nindog na ta kato mga nasuwat sa libro.